Kini mga panghitabo sa kalibutan karon ba nga ug kaliwat kanan naman ang mga kuano kanang katalagman. Ipas kanan na bisa tubag. Daghan na kayo. Wala na kuan ba? Wala di og kumbaga di na matabang o di na nato mapugan mo nato na sa tong pag-ampo ba o dili. Kining napoy nakita sa ba sa tong igsoon diri nga katong na third eye nga yan nakita nga nayabon na tong ikapito nga katalagman tong sudlan sa ikapito nga kapungot sa Dios nga mao na ba na ako nahitabo na ba na sa laing nasod ug nanaway sign na nga nahitabo na ipakita na ba na ni Papa Jesus Kamu. Wala ba yung mga isda ng gawas? Wala ba yung lugar na nipula ang dagat? Wala ba yung bagyo? Wala ba yung gira? Wala ba yung away-away nga Pangulo versus Pangulo? Mga tao nag-away. Wala ba yung nagdebate-debate yung mga reliyon? Wala ba yung isoon yung nag-away tungkol sa pagtulunan? Naapon. Nga. Tabo na ka na. Wala ba yung nagwali yung nagubad sa balang kasulatan? na Muna ako, gikuan lang ko, gisugo lang ko sa espiritu nga magpandong sa kalay sa espiritu. Wala ba yung nagbunyag-bunyag? Wala ba? O, di ba? Bunyag. Mamatay gid ka, uban kaniya. Mamatay lag-lag gid ang tanong gid mga tao may binunyagan. Una, malangit. Nga ako, nagpili mo ko sa bagong yuta. Madalit ka mo nga rin kung lalo itingog. Nga. Mga naglisod kayo ang mga dato, labi na tong taong halang doon. Nga mo ani, rin kasulod. Sa singharian sa Diyos. Masayon pa ang kamilyo, ang kamil. Kasulod ka naman, di mo na magpaubos. Wala mo ko ipadala, wala mo ipadala ang espiritu na atos mga tao lang doon. Wala ko ipadala atos mga tao nakakita. Mga pastor musulti, kampante na guys ng musulti. Kaya ako na mag-linog, ampo lang mo. Ang ampo, surrender. Lahat na to. Surrender atong kaugalingon. Ginoo, ikaw lang ni Balo. Tanan. Yan, anong simtag ampo, simtag sip-sip, wala ang taragbuhat. Yan, madugong pag-ampo na to. dili gyud Diyos ko Lord. Tingnan kung abtik ka, kung wala yung mga katalagman, naminaw ka sa Ginoo? Wala. Kung ka naminaw sa nagwali, na puros bakak. Hindi, mamatay ka. Na gusto man sa Ginoo, mapatyon yun. Kapag kinsa tumalaw tayo. Di ba? Dili ka na, natumpagan sa turi. Mga impyerno. Natumpagan man ka. Kabala ka. Kasalaran. 18 kataon na natumpagan sa turi. Pero sa tugang may lang, sa 18 lang natumpagan. Naapat na. Pag may impyerno niya. Adaris. Ikan sa 18. Minus 18 100. 18 na nagtukaw. Nag-antos. Namatay dyan. daghan gyud Nagtukod mo kong turi. Tukong sa langit. Nga, sila nagtukod. Turi nga nasa yuta. Kalibutan nun. Simba. Pero paano pagkapunta? Nga. Kinsa karon ang nagusay sa balaang kasulatan. Diba ko? Nga, maminaw ba sila nako? Dili. So, kanang nagpatambal, kanang mga tambal, gusto rin bila, ayaw nilang lawas. O dito mo pila. Kaya dito yung sa Ginoo nga dili sa kuha. Kaya nga naman, ang tao gusto raman nga maayos ilang sakit. Wala sila gusto. Kampante naman sila nga naayon na silang pagtuon. Nagsalig sa tao ng mga ampo, nagsalig sa tao sa mga mangamtan, sa mga ampo, pastor, o pare, nagsalig. Wala na, nagabuhat. Gusto ko Ginoo. Mga sige ko po, Ginoo, pagkapusubasa sa dili anak. Kaya matuman ang baang kasulatan. Walay tao nga mabag-o kung ang tanan tao, pirmi kung sa naan sa mga tao, daotan, dili sa gustong tao, daotan ng patyon. Minsan mo, tinukadaotan ng kalibutan. Tanawa, minsan mo, sa nagkadaghan na hinoon, ang mga reliyon, ang mga pare, ang mga pastor, minsan mo, tinukadaotan ng kalibutan. Minsan mo, samot noon wala na yung maminaw sa mga presidente, wala na yung maminaw sa balaod. Ultimo pulis, wala na. Ipangpatay na sa mga sibilyan. Wala na. Ipangortahan. Ano yun? Ipangortahan. Gigamit yung akong gibalaan. Tanawa ka ron. Laga na po musuri-suri ni Birheng Maria. Anong dito man tabakampo ni Mama Mary nga, Diyos bala siya. tama gyud dili siya Kaya para ako naman, mampuon ta. O madamo katong pagampo, kanaman tayo mga sala. Nga, kamo, wala mo sala.
Naa. Ay, naa. Hindi mo gilain mo gitunduan ko kamuli samtang magpaabot Dagko kayo. ng kutli. Aron gibot ng balaan matag adlaw nanudlo ko nagwali ko nagdulo ko bala na mo ayaw mo scroll ang ko ay mailan nako mailan ipakita ni Pablo dito kanawa kasi interesado anak wala kay ordinary ako kasi Kristo sa una gipalantang sa krus gipatay kaning pulong akong gisulti daghan kay mo patay ani kung dili na sinadya dahil mo maminaw dili na tatasapi uyog sige na mag-iwan na diba sa una pa kung gana akong luha, inilak, kay kabalo ko, kung na ay makatalagman. So, ayaw mo una nga, ang Cebu, kung saan na mga nasod nga, sold out tanto sila. Pag una mo nga, kita mo agi gitag tuli, nga mo agi gitag uyog, kung di ka lang hitabo sa tuwa. Ay, tanong. Mo na ka lang nag-rally, na nag-away ka rin, di mo hitabo sa tuwa. Wala na eh. Dato ka, nagpuyo ka karon sa earphone, batuyo ka, malos no na, mugawas mo tipon man na sa kabos. Diba na, mamatay, mo tipon na sa minteryo. Tama din. Wala nagwali ko sa mga buhi o patay. Sa ito pa, katong mga patay o pagtuo, iwalihan ako, o mga buhi. Katong mga patay o pagtuo, kung gusto siya mabuhi, mo sa ko, aron mabuhi siya. Pero nyo, patay mo patuosaw na. Nga karon nagwali ko, sa gabi, naapoy mga patay, umanin ako, kaya mo pa may pagtuo sa mga patay na. Kaya makita naman nila rin ang tungturing ang itupog. Tukod. Bukat na ko itupog na espiritu. Dili makita sa mata sa tao. Kaya ang gusto makita sa mata sa tao, wapo yung simbahan pero ang naa sa sulod, hugaw. Nga. Kung gamana na, dili man gusto. Baka kung magtutudlo. Ngayon, suko ng Tata Jesus. Ano ako, isudin ako na. Kasi kanang hitabo karon mga dinog, earthquake. Pagpasalamat ka, ay nagpahinumdum na siya. Nga, kung na-feel mo muna, ang bilong mo, bulahan mong kabos, bulahan mong na naghilak karon kaya makatawa na niya. Ang problema, wala na po na pandungan. Sumamatay sa agad. Ang problema, kaluwasan. Doon na ako nagdumot ka. Bakakog ka. Ibunyagan na ba ka, naara makasabunyag, sumamatay ka, uban ka niya, di ba? Tama. Mamatay ka. Mupasan kasi mong cross. O mo na nag-cross. Nga karon suko pagid ka. Ako pagid ka. Mag-away pagid mo diha. Gutong, kamatay. Ang kadukaron, kanang away yun, yung manok-nuklear. O ang kapungot yun, ang dako kayong ipatagamtan sa Ginoo kay giyabo na niya ang mangkok. Itong pagkutan, giyabo na. O, tunutan ako. No, di ba, ningo, nana. Giyabo na niya. Wala palagid niya na iusap. Kay, iuna pa niya ang mga pinili, makubos-kubos ang katanang iuna pa niya ang mga tao nga nahadlok o nangita sa Ginoo. Kamo na. Nga matag-adlaw na amo sige igusay ko nimo paltos pag gani mo pirme. Good. Tama, good. Unsa pa kana sila? Ay pasagdayon niyo sa ikabo gay simong paminaw. Mangutana gari ko di gay mo katubag sa gani karon kalibutan na pud mo. Madala gid mas kalibutan. Yes, ang gawon sa kalibutan ang power require. Pero ang Tama, good. power akong iyo gawon sa may balita. Pag uyog-uyog na di na mo mato. Di na ako unsay may kabala mo. Mamatay tayo. Di ako mamatay ko. Maulit tayo mong giinganoy nga kami na lang hindi paabot. Di pa abot na ko. Kung naanan niyong gawin mo sa mga balita, daghan ang mutuon niyo. Kasi dahil na sila. Naman, lain man po, kaya kamo, magpasigarbo man po, anak, hindi. Naabali na galaom. Na. Buhay pa man ta. Karon maglakaon mo, trabaho. Pero, kung brato ang presyo, o sa inalas palibot, ang sagdain na, kaya makasasala na sila. Ay, nagwaling. Dito mo sa kaon sa pan, dito mo, digin mo mangusap dito. Mamatay mo. Ako, ang liyoso mo ko. Pero tungkol di Kristo. Di ba? Gibunyagan ko, sa gamay pa kong bata. Pero tungkol di Kristo, gisultigin ako din tinood kay siya. Kanunay nakisultin ako. Sa una, naghihilap siya karoon. Dugo. Kita na ko, kapungot. Sa Diyos. Nga mo pa yung, Diyos ko Lord, Ginoo ano kani mawa may sala. Kana di mo paggamit sa mga gibalaan. Sige tag sulod sa simbahan pero sige hatag atong mga taway mga hinungdan. Amo nakita. Ako nagwali sa tinod, ako ang sa kalibutan wala ay nakakita na sa hakog ang tao. Kung Diyos nung kahakog.
Wala ka na, ingon ko, kamu manambal, tambal mo, ayaw mo sige, di ba? Ay, sige, pataas, tambal, kay gift niyo na. Kamu, mangilot mo, ayaw, pataas. Walang problema. Na naman nila tanan, mga hambog sila. Po, di, Manila. Tama yun. Sige, panghilabot. Ang nambiro dyan, ang Romano ko tulog, sige, panghilabot sa bang reliyon. Yes, sila may nagpatay ni Kristo. Tama, yun. Nagbuhat ka, puro sa cross na tanan sa imong balay. Yung ipatay man, kung wala nang ipatay, nibuhat dun ta sila. Mga pare, sama ta sila ni Kristo. Mga katikista, mga kaabag, sama ta sila ni Kristo. Sa mo sila may nalang doon. Tama yun. Nabay nagatiman, ang mga naman, di na magaling, mutabang, kot-kot din na inumatay. Tama yun. Tahan naman yun. Kanya, isulti na ko na siya. Kaya, napay umabot. Kaya kung dili na ko na isulti mo, sabot kasuko ang Diyos. Nga, karon. Handok sila man yan ako, no? Sulaw, yun, hait, yun, masulawan, yun sila, sulaw, pagod ko sa kuha ni Moses. Nga, silak, makita ko. Nga, tapos, malulti ko, sakit, yun, sulaw, yun. Manapak ka ba sila, kanang gidaot ko? Kanang gidaot ko nila sa una. Kanang gisuroy nila mga tao, nag-ingnan kong daotan. Manapak nila, parang gusto ka, malangit ka. Mamatay ka. May mag-akuan kaugaling ng pagbuot. Yaman ng pagbuot, butuman. Na, kung ako ng pagbuot, arang-arangan ko sa una eh. Tama yun. Tama yun. Kanilang akong pulaw-pulawan. Wala mo ko nagpulaw. Kana lang akong dura na tambal sa pick-up ng mga. Karon, salamat kayo. Kanang nagtambal sa tawanon. Tulubagon po na. Ano man? Wala man gipadala ni Papa Jesus para ko nang magpadayon ko sa pagwali. Nga nagwali ka, nga nanambal ko ka, pangika ko ito, pamaagi nga. Nagpalayo ka sa Ginoo. Kung gamit mo kagkalimutan mo. Tapos dampal ko tubig, nga dadas ng balanan. Gayo na kasi yung pagtuo. Ala ako magtambal. Di ko mag-ayo. Kung wala sila pagtuon ako. Ay, dad adring, masakit ito. Bakak ng inyo nila makaayo, perfect ng kayo galay. Wala yung nangamatay kung wala yung may lang sila may istorya. May lang mo buhat-buhat. Yan tao, dili magpatambal na ko, hadlok mo balik sa Diyos. Ako ang masultian, anak, pamalikas, bana, asawa. Asawa na bulag-bulag, anak ng gahig ulo. Maulo. Yan ako, nagito, isulti mo na ko na, mamatay pa lang siya. Tama yun. Pandungan ko na ko siya, lalong mo kasi kung pandong. Espiritu. So, espiritu, kung nasa sila espiritu, mabuhat sila sa, ako ang gipabuhat lang nga, na kay espiritu nga Diyos. Kung Kristohanon ka, Diyos nun ka, makita sa imong binuhatan na kanili siya, espirituhanon di siya nagsulti ka, makita siyang buhat, di ba? Kaya kung hubog ka, espiritu na sa kano, nag-guide niya, hubog siya. So, Diyos nun ka, niya, wala yung espiritu kang wala kay buhat. Sana, Diyos, pag ginoo, pa-religyoso, pero ikaw, di ba kira? Masa ka na, isilingan niyang yaw-yawan, isilingan niyang mga tao, sigdain na, yung mga umana ang gusto niyang amahan. Di ba, nato ang nabasa na, patuyang mo, kamo mga lautan, patuyang mo sa pagkadautan, kamo mga bakakon, patuyang mo, pakaka, kamo mga hakog, patuyang mo, pakakog, kamo mga kurakot, patuyang mo, kurakot, kamo mga buayang, sige, kuan, sige, patay yung buhay, patuyang mo. Katawa mo, agit-ik mo, wali mo, agit-ik mo. Otro po ka, sige. Kaya ako po, patuyan na po kong sulti. Nga, ang gusto na po, dapin na po. Kanara ba yun? Tama yun. Patuyan mo, na aming mga linog. Ang problema, abi pinakang nagsapad nung patuyan mo, wala na ibig. So, patuyan mo, sayaw, wala yung magubog-ubog, wala lang, nagsulti lang po, kaya ang gusto na po, wali na po. Tama? Mulain sila ba? Kumbaga, giayag ka ba? Giayag na tasnigo ba? Giayag, tapos ikaw mulain kang ngita ka dito sa imo ang tinuod ng magbalantay, nga imong panidan. Sumaro na ibuhaton sa mga tao. Oo na. Ay na, buwalihin ang gahit ulo. Nga naman. Diba, pag siskot ka balaan kasulatan, mangyamiin sila, kay gahi, gina sila mga ulo, labi nag-naik kasi na. Wala sa Biblia? Labi nag-naik kasi na ni mo. At ito, nandito magludlo, ito kaon-kaon pan, kaya di ka mausap. Kasi gabindahian na siyang sakit, kasi gitaningan na siyang sakit, di, pagin mo to.
Ay, ganito na ganyan yan eh. Di pumatay pa lang noon na. Di rin ang tinga-tinga. Kapag mga gasto. Matay kwarta. Okay. Padalas doktor, kay papel, biya po nas doktor. Papel po nas purinarya. Di ba? Ako, umapalag sa nang nagwali ko. Naman kayo uban nga, nagpamimbro, nagwali sa dayon kay para sa mga matay. Naapoy uban nga, nagamit og kanang burial plan. Kay, nagplano na nga, nanapoy mamatay. Yung ano mo, yung naman sila nga, iso ko sila nato, kay basig di mamatay, di sila kwarta. Mao. Hindi pa yung may mamatay na. Matay ito eh. Na naman gani, nagsurisoro, parang pamimbro sila, parang may kamatay, gwapo ka, mikso. Nga, ano mo palag mo sila po ha. Matay ko. Kung gusto mo magta, gusto magkatag malangit, gusto magkatag bagong yuta. So, at tanong, itong kabala ka. Kana lang, dili pa na mauboy. Nanay nag-isya ng kung ingon sa dili na tinood, ada. May nagira na kay nag-sispire. Tama gid no. Sispire guys, Putin guys, di kami sispire. Padayon na gid na. Why gira? Why sispire? Kung sa'yo nasugdan karon mao yung katapusan. Kung sa'yo nasulat sa balaang kasulatan, mao na. Ang magdugang sa propesya ni ining libro, dugangan ang katalagman. So, maron, dugan. O din ang dugang mo Kaya tawag. daghang magbalaod karon sa mga reliyon. Daghan kaayo. So, higiusa ko, isa lang atong Diyos. Kung sa imo din, isa lang ang Diyos. Wa, di mo po maani sila, di mo papando. Kaya sila kuno tama sila. Dahil nagreliyoso. Susudain na. Mo yung mga reliyoso po ni sila, di ba? Tama gid. Dagan na lang ba yun? Yan lang. Dagang istorya, dagang balik. Sila. Ano, magabi eh. Akong tangpungan. Huwag ka nang makiksugti kong gabi eh. Bot. Huwag ko kabalo. Gamit akong babak. Sige mo mo paniit. Isugti niya na. Dagang kayo kong tinago. Kasi ka mong maigo mo. Tama gid. Alam mo na ako. Tama dyan. Hindi ka igo. Kanon na ginamo among pa. So Taon na mo tayo. gahi mo gina. Ang alam daw, daigon ta mo, Dre. Daigon ta mo, bro, kambugin. Kami na to. Hagbog, ano. No? Dawato na gid. Maka Ang kuna na ilang mga sala. ang kono gid. Nayayawat, sige, tama mo. Naglubong mo sa inyong pagalingon, minatay. Sige, simba niya, meat. So, dahil yung kasing-kasing. Ang simba, tahod. Tahuron. Ina, Oh. ang pag-ampo, ihatag ng kaugalingon. Halad sa imong kinabuhi. Klaro, anak eh. Kristo, tinod nga pagulong parit. Tama gid. Ang gusto, daghang paraan nga makaani nato. Okay? Pero ang dili gusto, daghang pamaagi dahilan. Ang Pero hinungdan. dili makaani. Tama gid. Daghang rason. Wala ka ng sakit. Kung may sakit sa akong ginambalan, di na ko. Wala mo ni saksi. Tama gid. Sige, putamban, umatay mo itong lugay, no? Tayo eh. Pait po kayo, maabot ako na rin katuigoy. Manglabay na ta sa itong tae. Isa kay apo mo. Ay, Sunod na hunong. tulad Mama. mama taan eh. Pag ampo mo, mamatay ko kay. Pag atuon ako nung gabi mo, kada gabi mo. Na. Di man maminaw na ako buhi ko, kay Garbo. Kailan mo na ako. Ano ba? Mayong buntag, mayong untag. Ano yaron? Umayang yung muntag. Buntag. Maayo ron. Maayo kinaiyak. Ay, atong kinaiya ron.